So karon pa jud ko na humanday nga alas 3 na sa hapon kay lagi day nagsugod ko og alas 7 sa buntag. Ay grabe day kad pa ko na human og riban nga di bahagard ng piling gwapa day. So inana ko kinambo day nakbuki day hagard kay ko day. Kay lagi day sunod-sunod ako ang riban pero bless gapon ko day kay dagan nagpariban ako no. Dagan pa ni sa alig sa piling gwapa day. So mapay pag wala ko riban day nagrelax-relax ang piling gwapa. Tapad kaldero. O di ba? Ay. Kapoy kay day pero laban. Di man siya kapoy day. Actually di man ko kapuyan mangriban day kay maganahan ko malingaw ko. Di man siya kapoy pero ang nakapan manggud day kay way makaluto sa kuwa kana ko ang problema ang kaon diri sa bukid kay silang paderla naglaag. So walay makaluto sa kuwal nga nakoy trabaho. Mao na kailangan one day one eat ra ko day pero karon day sayo kay ko naman og riban day alas 3 kay ang buhok mong sa kong client ay is akuan na siyang gripper kay lagi nadaot sa yang unang gribanan ba. So bayo to ang nagriban ato day nasunog ang iyang buhok. Mao nang ako ang gripper ya virgin hair man to yang buhok atong una. Then griban sa bayo is nadaot mao nang ako iyang gipa-repair og balik. Ako iyang gipariban og balik. So karon day indot ta kay iyang buhok. Ug mo ora day to day no more bayo.